Upat ka mga drug lords nga naa sa top 10 dinhi sa Region 7 gayong nagbase sa probinsya Sugbo. Masingusgan pa sa Cebu Provincial Police Office ang pagkukod sa gitumbok nga mga drug lords. Si Chona Carion sa report. Dili lungan sa kapulisan sa probinsya sa Sugbo ang pagukod nining upat ka mga drug lord. Hinuon mato ni Chief Superintendent Clifford Gairanod, CPPO Director, nga dunay mga taho nga nanglayas na sila gawa sa Region 7. Apan bisan pa man niini, gukdon gihapon nila sila lakip na ang ilang mga gaway pinaagi sa limpyo probinsya. Mga hepe sa kapulisan sa 50 ka mga police station sa probinsya gimanduan pagdakop sa top 10 target sa Lambat Sibat. Daghan kitag target actually. Nagkuhan tag mga search warrants, tapos inano natin yung mga warrants of arrest anang lugar for that municipality. So nasa tayo mga buy bust na himuon. So at the same time yan, that will be province-wide operations. Samtang sublin yang gibahara ng mga pulis nga gikatahong nagproteher sa mga drug pusher sa pag-undang na. Doon naghapon siya yung dawat ng mga text gikan sa concerned citizens nga nagtumbok sa mga pulis nga nagprotektar og mga drug pusher. Dili niya kinirilibuhan sa pwesto kay gusto ni Gairanod nga madakpan sila o baka maingkwentro og mapatay. Ako ning gipa-confirm sa intelligence ug muni sila, and mga 80% positive na yung mga tawhana. So wasa lang na ko pang relieve, and for the reason that di mo na i-relieve kasi baka ma-encounter pa namin itong mga gago na ito. Mabuti nang mapatay ito. Chona Carion, Balitang Bisdak.